Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Abril 8 giuluhan og ang iyang kwalifikasyon. Ang atong teksto makita sa Lucas 23:43. Sapagkat tinuod, magaingon ako kanimo nga karong adlaw adto ikaw sa paraiso uban kanako. Kapaglaom, usa ka magwawali naguban sa usa ka ilado nga tawo sa usa ka panaw ngadto sa Middle East. Sa pag-abot, ang seguridad hugot samtang ang mga gwardya naglibot sa inilang nga tawo. Sa usa ka punto, ang magwawali naulahi ug misulay sa pag-apa sa grupo. Iyang gipasabot sa mga gwardya nga siya kabahin sa grupo apan wala kini molampos. Unya gikan sa layo, ang inilang nga tawo nakamatikod nga ang magwawali nawala og milingi nga nagpahibalo sa kusog nga tingog. Siya uban kanako. Diha dayon ang hugot nga gwardya na bulag ug ang magwawali nakaapas tungod kay siya uban kaniya. Ang makapakurat nga tubag ni Hesus ngadto sa tulisan sa cross alang usab sa matag usa kanato. Ang labaw sa hisgutan nga paghubad sa kasulatan nagpakita sa orihinal nga pagkasunod-sunod sa mga pulong sa Griego. Atong timan-an ang upat ka elemento sa atong teksto. Karon, adto ikaw, paraiso, ug uban kanako. Niini nga mga devotional atong tan-awon ang ikaduha ug ikaapat nga elemento. Samtang ugma atong isgutan ang una ug ang ikatulo, adto ikaw. Ang kasiguruhan nga gihatag ni Hesus ngadto sa mamumuhat og dautan. Anaa sa ikaduha nga persona singular ug sa umalabot nga tense ug kini usa ka sigurado gayud nga saad. Dili kini tingali adto ikaw apan adto ikaw. Kini nga tawo dili gayud angayan apan adunay usa ka kaugmaon alang kaniya. Ang iyang presensya uban kang Hesus sa iyang gingharian dili usa ka posibilidad apan usa ka kamatuoran. Kini mao ang radikal nga kalainan nga nagbulag sa biblikanhong ebanghelyo gikan sa usa ka mini nga ebanghelyo. Ang bakak nga ebanghelyo nagtanyag sa posibilidad sa kaluwasan apan ang tinuod nga ebanghelyo naghatag sa kasiguruhan. Bisan pa kini nga tawo dili kwalipikado, ngano nga anaa man siya didto? Diha mosulod ang usa ka elemento uban kanako. Sa Griego, ang gibug-aton sa unod anaa sa tunga-tunga sa hugpong sa pulong. Ug ang uban kanako anaa ni anak nga dapit sa sentro gayud. Si Hesus nag-ingon kaniya, ikaw adto sa paraiso tungod kay ikaw uban kanako. Ako maong usak nga takos, ug ikaw makasulod uban kanako. Kapaglaom, kung ikaw nahibalo sa imong kaugalingon nga dili takos alang sa langit, kupti kini nga saad ni Hesus ngadto sa tulisan sa cross. Ganahan ko nga handurawon ang akong kaugalingon usa ka adlaw nga naglakaw sa mga dalan nga bulawan. Ug adunay ubang mga tawo nga mosupak ngadto adto ako didto. Unsa man imong gibuhat dinhi? Sila mahibulong. Aw dili ako makahulat nga si Hesus mulingi og sa usa ka matamis apan makabungol nga tingog mo pahibalo. Siya uban kanako. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat nga bisan dili kami takos, si Hesus nagapakita siyang pagkamapuanguron alang kanamo ug buot niya nga kami magalakaw uban kaniya niya nang bulawanong dalan sa imong gingharian. Tabangi kami nga magmatinad anon sa among pag-alagad kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.